Pipila ka barangay sa General Santos City ang gibaha gumikan sa kusog nga ulan. Samtang nangandam ang Alabel LGU sa Sarangani sa posibleng pagbaha karong gideklara na sa pag-asa ang pagsugod sa ting-ulan. Ani ang report. Alas 9 ngadto pasado alas 11 kagabi nakasinati og kusog nga pag-ulan nga adunay kidlat ang General Santos City nga epekto sa habagat. Gibaha gilayon ang pipila ka barangay ilabi na sa Barangay City Heights asa hinay ang padagan sa mga sakyanan tungod sa baha. Gibaha sab hangtod buntag ang National Highway Barangay Lagaw, Nursery Road Lagaw ug Barangay Baluan sa General Santos City. Misulod na sa pipila ka establishmento ang tubig baha. Naka-standby sa lugar ang mga personahe sa DPWH alang sa clearing operation hilabi pa sa baradong kanal. Giulan sab ang Alabel Sarangani kagabi. Gani mihikling ang kapinpulo kabanay nga nakapuyo sa Purok 8, Barangay Baluntay nga duol sa Sapa. Di naman gulat mo kasi magtaas ba? Matagwa naman ako sa mga gamit. Samtang wala na sab magkumpiyansa sa ulan ang mga taga-Barangay Maribulan Alabel nga flood-prone area. Sagad sa mga residente, gipamutos na ang ilang mga gamit o gibutang sa mas taas nga bahin sa ilang balay. Ang amo ang pagkatulog murag dili na gyud tarong kay siyempre paminaw mi sa sapa nga muawas basta kanang ulan gikan sa buntag paingon sa hapon na dili na gyud mi mangumpiyansa ana. Andam nagputo sa mga sakubag para in case og kuan ay maalasa nga bisag gamay lang gud nga ilisan katong importante lang mapapilis ana. Samtang pahimangno sa otoridad ngadto sa mga residente sa flood ug landslide prone areas mag-igmat kanunay ug daling mo report sa mga numerong anaa sa inyong TV screen ug galing dunay emerhensiya. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.